perfect. His strength is perfect. He'll carry us when we can't carry on. Rest in His power, the weak become strong. His strength is perfect. His strength is perfect. His strength is perfect. Mga pag-abi-abi, mga kahigalaan, welcome back to our Bible study. The purpose and the power of God's grace in you. Niini nga simana, maayong pagpakiguban o maayong yun nga adlaw sa tadadato nga mga kaigsoon mga kaabyanan. Atong niya kita sa ikaduhang pagtulunan sa atong ebanghelyo. O atong giuluhan ang atong pagtuon ining takna, The Unshakable Foundation. Salamat sa pag-uban dinhi pag-usab mga kaigalaan samtang atong pag-asusihon ang usan-usab ka labing dako nga kaayo regalo nga gihatag sa Dios sa katawhan. Sa tibuok nga kalibutan ug kini mao ang atong giila nga mao ang balaan nga kasulatan. So we will have to focus our study on that particular topic, the unshakable foundation. Nga kung sa diin paghisgutan dinhi ang usa ka pinasahi, usa ka makausab nga pulong. Of course, wala kini nagagikan sa bisan kinsa kanato, bisan kinsang tawhanong rasa. So, kung atong lingion mga kaigalaan hangtod sa atong kapanahonan karon, daghang mga libro, mga pagtuluan sinulat nga nakahimo sa pag-impluwensya sa mga henerasyon, lain-laing henerasyon. Apan, aduna lamay usa ka basahon, usa ka libro nga nagausab sa di maihap nga mga kinabuhi sa mga katawhan sa tanan ngang mga henerasyon. So, atong gilag unsa kining maong basahona, maong libro nga hangtod karon bisan sa daghang kayo nga mga paktibuha sa paglaglag niini apan nisamot og nahilabihan na gayud nga nilaganap kini og nagasulod, nagaabot sa kadaghanan na karon sa mga puloy-an og makaigsunan hangtod nga mulukop ang tibuok nga yuta og masanagan sa hibaya sa Dios. Walay lain nga libro mga kaigsunan ang gitudlo nini o kon gi-refer nining maong gamhanan nga buhat nga nagapadayon nga nag-apekto sa kinabuhi sa mga katawhan, sa mga panimalay, sa mga susidad, mao kini ang Biblia. So sa pagsugod mga kaigsunan, ato ang dalhon kini pinaagi sa pagpanugyan sa pulong sa Ginoo ang atong pagtuon karon baga pangamuyo kita. Among mahigugmaon nga Amahan, palihog o Dios, ablihi ang among mga huna-huna o mga kasing-kasing sa dihang usisa magatuon kami sa imong balaan bililhon nga mga pulong. Hinaot nga ang Espiritu mugiya kanamo ngadto sa hingpit nga kamatuoran. In Jesus' name we pray. Amen.
All right. Mga kahigalaan, niya ang mga pasunod-sunod sa atong mga pagtuon nga ato lantawon ang basihan niini mga kaigsoon walay lain. No? Kung inyong na matikdan sa pagsugod pa lamang sa atong pagpanlakata niining Semana sa Grasya, kining tanan nga mga pagpahayag walay laang gisukaran kundi mao gayod ang pulong ang balaang kasulatang Biblia nga kung sa nining taknaa atong hatagag pagtagad. No? Sa labi ka focus o kung tataw nga pag-usisa niini angot sa atong gisunod nga tema nga mao ang grasya mga kaigsuonan. So, the channel nga kung sa diin nahimong maatag kayo mga igsuon ang revelasyon sa tinguhaw plano sa Dios mga kaigsuonan nganhi sa tagsa-tagsa katawo. Kanimo kanako tanan nga ni anining yutaa mga kaigalaan mahimo sa di sulod nga mga ginatusan og lidbo na mga katuigan ang separasyon sa tunga sa Dios o sa tawo nidala kini og mga babag nga kun sa diin ang tawhanong mga mata dili na makadiretso sa paglantaw sa pagsudong sa dagway sa bayhon sa usa ka mahigugmaon nga Dios sa tanang takna mga kaigsuonan apang magapabilin nga marka nga tamdamanan mga kaigsuonan sa tanan nga henerasyon ni ining yutaa ang usa ka dokumento nga sa naingon na nako mahimo nga ang tanang mga bashon nakahimog pagtandog sa mga henerasyon apan kini lamang ang nakahimo sa pag-usab sa mga kinabuhi mga kaigsuonan na across all the generations. So, tanaw na to, mga kaigalaan, ang pila ka mga importante nga mga punto ni ining maong nga topiko. Una, mga kaigsuonan, atong subayon, ang pila ka mga pahayag dinhi sa balaan nga kasulatan, gikan sa daan o sa bag-o nga tugon, akon sa diin, atong tingob o masipong ang mga pagpahayag angot sa topiko nga atong giusisa o kung pag-ausisa o niining taknaa. Numero 1 ay gigsuonan sa atong presentasyon karon. Dinhi ang Biblia mga kaigalaan ang pulong sa Dios sa balaan nga kasulatan. Gipaila ingon nga usa ka kamatuoran sa Dios. The Bible is God's truth. Ang kamatuoran, of course, gipahayag, ang kamatuoran, usa siya ka dili lamang ideya, dili lamang usa ka butang, usa ka abstract, or usa ka filosofiya. Ang kamatuoran has something to do with the person, mga kaigsoon, nga gigikanan ining tanan, of course. Gipahayag, usa sa mga importante, signifikante katama nga pahayag sa balang nga kasulatan ang Juan 14:6 nagpaila kon diin nato masapwan o makuha, makita ang kamatuoran. Og truth has fundamentally has its source, mga igsuon, sa usa ka persona nga walay lain atong gipadayhagkan sa aton sa gahapon sa ato ang pagtuon. Okay? Ang personang manluluwas nga manugla lang ang atong tanan nga duulanan, dalangpanan tungod kay siyang nagaadda nato makigsoon nga bisag unsa man ang atong mga kapakyasan, unsa man nga kalayo ang ato naabutan sa atong pagbiya, sa atong pagtalikod, agig sangputanan sa sala. Mga kaigalaan, sa gihapon, kining maong persona ang nagahulat, nga nagahinam-hinam, nga iya mahiusa, mahibalik, o makaila kitang tanan. Nga walay lain kitang
angayan mga kaigsuonan, iuban kanunay, ug atong sandigan kanunay, unungan kanunay, ug tugyanan kanunay, alagaran kanunay sa atong kinabuhi, kundi siya mao si Jesucristo ang atong Ginoo ug manluluwas. So in that Gospel of John 14:6, Jesus is the truth, and these words we get mga kaigsuonan, mao kini ang pulong nga gideklarar nga kamatuoran sumala sa Ebanghelyo sa Juan 17:17. Pahayag din sanctify them through your word, or sanctify them by your truth rather, your word is truth. Pakabalaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Now let us remember mga abyan, walay bisan unsang ikasarang o bisan unsang mahimo ang tawo nga mag-usab sa atong kaugalingon nga kahimtang without the Word of God, gawa sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan. So walay mahimong pagbag-og kausaban nga angayan nga mahimong takos ang usa ka kinabuhi sa atubangan sa balaan nga Dios. Only by His Word. Kung ang pulong sa Dios, mga igsoon, mga hinigug, mga higala, mao kini ang magabalaan, ug mao kini ang magasiparar sa usa ka kinabuhi, kay mao lamang kini ang pulong sa kamatuoran nga maong nagagikan sa Dios. Now atong hibaluon nga ang kamatuoran, mga kahigalaan, kini wa nagausab-usab. Bisan pa ang pagligid sa panahon, ang pag-abot sa lain-lain nga mga henerasyon, ang pagsulod sa lain-lain nga mga hunahuna ug opinion sa tawo, mga kaigsuonan nagapabilin kung unsa man ang gipahayag sa pulong sa Dios, kana mao ang kamatuoran ug dili na mailisan. Truth is constant, mga kaigalaan. So atong tanawon diri ang gipahayag sa usa ka apostol. Sa usa ka fundamental nga kamatuoran mahitungod sa Dios, nga maong naghatag sa ta, naghatag nining maong basahon o naghatag nining maong giya sa kinabuhi. Sumala pa mga kaigalaan dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 4. Let God be true, but every man a liar. Tungod ka Dios atong nahibaw-an mga kaigsunan nga truth, siyang kamatuoran, siyang matuod. Wala kayo'y landong sa pagkasipyat ug pagkapakyas diha kaniya. Hingpit ang iyang mga dalon. So mga kaigsunan tanan nga nagagawa sa iyang mga baba, mga kaigsunan kini nagapabiling magalungtad, maingon nga kani siya. Let God be true. So dinhi atong masubay, tugod ka siya ang gigikanan sa balaan nga kasulatan nga mao ang kamatuoran, maathag mga kaigsunan nga atong makuha ang pagsipong sa punto o mga kaigsunan, mga kaigalaan ko nga ang Biblia maor gayoy sukdanan sa kung sa diin man dalon kita sa lantaw, pag-usisa, agda sa pagdawat sa usa ka pagtulunan og doktrina. So the Bible should be the standard, should be the test of every doctrine. Sa mga tradisyon, sa mga opinion, mga kaigalaan, ang balaan nga kasulatan maong taksanan. Dinhi sukdon mga kaigsunan. Kung ang usa ka kapahayagan sa pagtulunan o usa ka doktrina, nahisubay ba? Anaa ba pundasyon o gigikanan
sa maghatag sini nga mao ang Dios ang kamatuoran. Ako nga hinumduman pila ka mga panahon nangagi. May mga katiguman nga kung sa diin mga espirituanon nga mga katiguman nga kung sa diin ang mga kabataan gidala sila, gipalinya sila o mag-apil sa usa ka dula nga nagasulay usab sa hibalo sa ilahang mga natukiban o nadiskubrihan sa kasulatan. Uban sa mga games nga na-involbar nini maong gitawag nila nga Bible games. Akon sa diin mapauna-una og unsa ni pangita ang usa ka batan-on sa usa ka teksto sa Biblia nga gisulti didto sa leader sa maong aktibidades. Ug niya sa dihang iha ng bukaro na Biblia ablihaw na niya pangitaon niya dayon dito ang mao nga pulong niya iya dayong isulti sa ihang nasiyentupad ihongong ra niya kay isulti niya hinay niya para di pud mabatian dito sa pikas daghan mang linya-linya. Niya mao pud ang ikaduhang tawo ang kaduhang bata iha pud ihisulti hinay dito pud sa ihang unsa na kauban sa iyang tupad hasta nga moabot sa kalima, ikanapulo, hangtod sa ikana-15 ka persona sa maong linya mga higala. Ugo niya, ang una makatapos o hatod sa impormasyon dito, katapusan, magmatsansang madaog kay siya may unang makahatag og tubag. Apan sa makadaghan nga beses panahon mga kiglaan, ay tungod kay usahay naa may pila ka mga phrases, usa ka sentence, nga ihatag mga higala. Pag-abot dito sa katapusan, amo na lang mahinumduman katawanan. Kay ang mensahe nga makaabot dito sa tumoy, lahi sa gikuha diri sa gisuguran. Mga higalaan, mauna ang kahimtang sa pagsalig o pagdepende lamang sa mga pagduhol-duhol. Iduhol ba unsa na sa Ilonggo pa idaho no paghatag-hatag ana dawat-dawat mo na ibo sa kapulong ang pagdawat-dawat sa usa ka mensahe pinaagi sa pagsulti-sulti lamang sa mga ngabil sa mga tawo taong sama kanila sama kanako nga usab ka mortal og masalaypon nga tawo mahimo nga mausab ang atong pagdawat o pagpasa niini. Apan mga kagalaan gisiguro nga kini nga pulong dili lamang dalhon sa dawat-dawat nga paagi. Sa sugilanon, ang Biblia nahimong sukdanan sa mga pagtulunan og doktrina pinaagi gayud sa na inscribe, pinaagi sa na tatak nga dokumento mga kaigalan sa bagay daghang beses sa balaan nga kasulatan nga manduan ang mga alagad sa Ginoo nga ipasulat gayud. Isulat. Kini nga mga pulong isulat. And that's why we have the written scriptures this time. Mga kaigsunan nga preservar na ay labing gahom, labawng gahom nga nagtinguha usab sa pagpreserbar niini. Tungod kay sa nagiingon na nako, daghang mga pamaagi nga gigamit ang kaaway ang Dios sa pagguba, sa pag-distort, sa paglubag, o sa pagdugang, o sa pagkuha, mahimo mga kaigalaan sa paglubag, mga kaigalaan sa nadeklarar nga mensahe ang pulong sa kamatuoran. But this is the reason why we have the guidance on how we would be able to arrive the truth as we pay attention to the searching of this holy book. Kining giila nga balaan nga kasulatan. Wa tay laing makitang usa ka maayong talan-awon. Maayong ihimplo panig-ingnan sa atong pagsugata sa lain-lain nga mga pagsulay, lain-lain nga mga tentasyon, ug lain-lain nga mga
mga padugi sa kaaway, aron nga malinglaw matalang kita, aron nga mapalayo ang atong mga tikang gikan sa pagsunod sa dalan nga matarong. Dinhi makagalaan usa nga atong i-highlight kining pagpakigsugata ni Ginoong Hesus mismo sa usa ka manlilimbong mga kaigsuonan. He is the deceiver of the whole world. Na kung kaniadto ang bugtong anak sang Dios iya ginalimbongan. Ginadubli ang iya pagtinguha labi na sa katapusang panahon. Nga iya ang tanan madayaan. That's why mga kaabyanan, mga kahigalaan, ang Ebanghelyo diri sa San Mateo 4:1 hangtod sa 11. Nga pakita sa konfrontasyon taliwala nining duha ka puwersa nga kun sa din ang katawhan nining yutaa. Ano sila? Ang katawhan nining yutaa mabira, no? O ang katawhan nining yutaa makaabot sa pagsunod sa mga kagawian nga napahayag niining duha ka mga supernatural beings, although kining usa kining manglilimbong pildido na ni siya. Wala na siya tsansa pa o kahigayunan akaon sa din ang iyang gitalikdan nga kahimtangan sa himaya uban sa Dios sa langit, iya pa makuha, mabawi matapos nga siya gideklarar mga kaigalaan nga kaaway sa Dios, mga igsoon sa iyang pagka masupakon hangtod sa kahangturan. Niya siya niniyuta aron sa paglimbong. Atong nahinumduman, kung inyong masubayan pag-usab sa pila ka mga panahon matapos ning atong presentasyon. Kining Mateo 4. After nga si Jesus Christ, mga kaigalaan, nagpuwa siya. Sugata siya niining manglilimbong ngayawa. Gitentar siya. Katulog ayon ka beses mga kagalaan sa tentasyon sa yawa. Kung inyong lantawon, walay laing gigamit ang atong manluluwas aron sa pahunong sa maong tentasyon. Aron sa pagdaog sa maong tentasyon mga kagalaan. Ang iha kanunay gigamit nga basihan is this word. Kining pulong ang balaan nga kasulatan mga kaigsunan nga ato basa og ato mga kaigsunan gikuha ang iyang mga pahayag niinig atong gidala nga ma-reflect dinhi sa atong projection sa atong broadcast mga kaigalaan. But again, with the invitation, usa sa mga prinsipyo nga atong matukib pila ka mga minuto mo sunod mao. Dili lamang igo ang pagpamati niini. Kundili anaa ang tagsa-tagsa kahigayuna sa pag-usisa gayon. Personal. Niining maong balaan nga sinulat. Aron nga ikaw og kako sama usab ni kining Hesus. May pagsalig magdeklarar. It is written. Sigingon giingnan sa yawa sa Hesus, himo agod ning bato nga mahimong tinapay. Bawaan niya nga si Jesus, gigutom na, dugay na pila ka mga adlaw na, sobra buwan na nga wa kakaon. Ako, himo agod ng bato nga mahimong tinapay. Ingon ni Jesus na sulat na. Ang tao, dili ra mabuhi, tinapay lamang. Ingon niya, kung tinuod kang anak sa Dios, lumpak, ambak. Ay ingon ni Jesus, nasulat na. Nasulat na. O niya, ikatulo, katulong tingwa sa yawa. Gusto niya nga ibaylo na lang ang ihang pagka-honor, ihang pag-angkon nga siyang tag-iya sa gingharian ng yuta. Hatag niyang tanan. Basta masimba lang si Jesus iya. Again, sige ni Jesus, mga kigalaan, nagtubag. It is written, nasulat na. So niiling nga mga instances
wala laing balik nga tubag. Aron masumpa mga kigsunan matap na madaog ang mga tentasyon sa kinabuhi. Mao ang pagbalik kanunay kung unsay nahisulat dinhi. Si Jose, sa diha nga giganoy siya, gi-rape siya, ang tawgon nga lalaking gi-rape. Pero si Jose makahimo gyapon sa pagbalibad ug unsay sala. Kay kahibalo siya. Ang iya kanunay tubag. How can I do this great sin and wickedness against God? Again, ibalik kanunay. Ug unsang napahayag sa pulong sa Dios. Pakigsunan, si Jesus midaog. Napirdi ang yawa, mga kaigsunan, gamit ang napahayag nga pulong sa balaan nga kasulatan. Wala ni kaisa mga kaigalaan nga si Jesus misalig sa iyang kaugalingon, sa iyang balatyagon. Nga mag-ubra na lang siya unsa nga ihang mahinumduman, ihang padugi, no? Nga unsa niya madaog niya ang maong tentasyon, wala mga kaigalaan. Wala gyud siya migamit sa ihang tawhanon nga mga pangatarungan, mga kahigalaan sa diha nga iya gisugata kining mao nga tentasyon. Ang iya lamang gihimo mao ang pagkutlo kung unsang nahisulat. So, katahom kayo nga atong masud-ong maigsoon kining panig-ingnan sa atong Ginoo. Always quoted the scriptures. Ang pag-quote niya mga kaigsuunan, mga kaigalaan sa scriptures. Maong paagi nga si Satanas mga kaigsuunan bisan mo tinguha sa pagsunod-sunod niya na nga paagi. But he knows that ang linyada sa ihang padulungan, sa ihang sinultihan, sa ihang argumento, usa ka sayop, usa ka pagpatalang, bisan nga siya mo gamit usab og mga pagkutlo niini. Mga kaigalaan, si Ginoong Hesus nagmadidalagon. Ang pulong niya, mga kaigsunan, mao atong dako nga depensa. Batok sa mga limbong og tentasyon sa atong kinabuhi. Kung naa gani mga panahon nga ang ato ginatindugan, ang atong gikuptan nga kamatuoran gina-challenge, ginahagit. Igsoon, mahimo lang nga mudaog kita. Bisan pa og mulumaleta ang ibaylo. Bisag unsa pa nga kantidad ug unsa pa nga mga lisod isay-say nga mga pagtandi, dili ikatandi nga mga ikabaylo ang mahimo dalhon sa atong atubangan. Kung aduna sa ato kasing-kasing, sa ato hunahuna ang pulong sa Dios. God's word will always have its final say. Mo jud ni ang mangibabaw pakiktigbabaw mga kaigalaan sa kinabuhi. Ang atong kalibutan karon gutom na ni kinahanglan ini nga mga kinabuhi. Usa ka bantog nga manunulat nagpahayag nga kinakadako nga pag ginakinahanglan og ginagusto sa kalibutan karon. Mao ang mga kagustuhan nga dunay mga katawhan nga dili mapalit og dili mabaligya. Makatawhan nga tindog diha sa kamatuoran bisan pag ang langit mapukan mga kaigalaan. So nini atong makita ang pagkaimportante sa pulong sa Dios mao ang basihan, maong sadsaran sa tanan ang kamatuoran nga atong ginahisgutan. Importante kayo as we know that the truth will be the one that will finally set us free. This is what we are searching.
in this series of messages, mga higala, nga pagpakita og unsa ka mahigugmaon, unsa ka puno sa dagaya grasya ang atong Dios, mga higalaan. Nga andam siya, murituki pag-usab sa atong mga balatyagon o pagunahuna when these minds and hearts are completely surrendered to Him. Mga kigalaan, ang Hebreo Kapitulo 4, versikulo 12, usa sad ka importante nga kabatuoran may ngatod sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan. Ingon niya dinhi, for the word of God is living and powerful, sharper than any two-edged sword. Mga higala, ako personal nga pagkapamatuod. Sa pagkadaghan sa mga taong atong nasugatag, nakita, nahimong instrumento ang atong kubos nga pagpangalagad. Sa mga kinabuhing nga usab, and not until nga ibalhog sa bilangguan, sa makadaghan nga beses, dakpon, hatagan og verdict, hukman, dunay mutabang sa pagpagawas, di madugay sulod na pod sa prisuhan. Balik pagawas, ipasulod na pod mga hangtod. Nasugata sa mga katawhan ang pulong sa Ginoo kay daghan laging mga kinabuhi karon nga ania sa gawas. Nga nablakingan, napamalabagan sa paninguha sang yawag, dili ba kasugata sa pulong sa Ginoo. Dito na sila magkasugata og pulong sa Dios sa sulod sa bilangguan. Ug usa nga atong nakailala. Ako siya gilisensyahan. Kasi makadaghang bisis isulod sa prisuhan ipagwa. Sa panahon nga kining maong igsuon nato, si Brother Noe Romero, mga kagalaan, ganahan na lang si dito na siya mag-star bilangguan kay dito sa gawas, ingon niya wa man niya siya kailag unsa ang plano sa Ginoo, unsa ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nag-usab sa iyang kinabuhi sa punto makigsunang andam yang ihatag ang ihang kusog, ang iyang tibuok nga kabuhi sa pag-alagad sa Dios o sa pagserbisyo sa uban nga wala nasayod sa kamatuoran. Mga kaigalaan, gamhanan, hait pa sa espadang duhay sa lab ang pulong sa Dios. Dili sama sa uban nga mga ordinaryo nga mga libro. Ang Biblia nagabag-os mga kinabuhi sa tao. Naga-convict mga kaigalaan sa sala. Ang Isaias 55, mga kaigalaan, nagaingon din nga ang pulong sa Dios dili mo balik nga way unod sa diha nga dalhon kini. Moabot kini sa hunahuna og igdulungog sa tao. Kaya ang pulong sa Dios mo himo sa ihang tinutuyo, sa ihang katuyuan. If we are the children, if we long to be the children of God, mga kaigsunan, mutuhop kining pulong sa Dios dinhi sa atong mga kasing-kasing. Gawas lamang nga atong bilibaran kini. Daghang mga katuigan nga ang libro sa kasuguan nakalimtan sa usa ka nasod. Nasayod ko kung isulat ang makasaysayan sa laing nasod, daghan pang madugang na ini. Apan ang nadokumento kining usa ka kasaysayan sa Israel. Nga sa diha nga sa katapusan kining ilang nakalimtan nga libro, ilang nakit-an pag-usab, gibasa sa tubangan ni Hari Uzziah. O ang resulta, nag-usab sa tanan. Si Hari Uzziah, mga kaigalaan, mga kaigsunan, na nakita ang iyang gigisi ang kaugalingon ng mga sapot. O ang resulta ni ini, ihang gipanglaglag ang ihang mga ginapamutang nga mga Diyos-Diyos. Dili angayan nga lagaron o simbahon. O ihang gibalik ang tinuod na pagsimba, mga kaigalaan, o ang nasod sa Israel, naka-experience og revival. Wow! Ang leksyon, mga kaigsunan, nga ang pagbasa sa pulong sa Dios, mga kaigsunan,
nagausab sa direction sa tibuok nga nasod. Imagine nyo na. One Bible reading, one Bible discovery, nagdala og transformation pagkausab sa tibuok nga nasod. Ikatulog a puntong usa dinhi nga kita nato mga igsunan nga ang Biblia usa ka bunyag, usa ka unsa na mugna, gibugna kini sa Dios. Kaduhang Timoteo 3:15-16, walay gigikanan sa sayda nato. All scripture is given by inspiration of God. So nagpasabot mga kaigsunan nga dili tawhanon nga mga produkto bisan nga sobra 40 ka mga manunulat ang nahimong instrumento sa daghan nga mga centuries rather. Ato nakita nga ang Dios mo'y nagiya, nagabando nila pinaagi sa balaan nga espiritu. Kaduhang Pedro 1:21 giingon didto nga kining mga tawhana nga gilamdagan sa Espiritu Santo mga balaang katawhan. Dunay mga hari, mga propeta, mga patriarka, dunay mga iyano lang usab, na ibugado doktor, dunay mga ngisda, dunay mangunguma, lain-lain nga mga profession. Pero walay laing naglihok sa ilang hunahuna sa pagiya. It's the Holy Spirit of God. Mo nag-iingon din sa ikaduhang Pedro 1:21. Na-miss na to diha pagbutang ang source atong projection. Pero 2 Peter 1:21. Busa ato makita din mga kahigalaan nga ang Biblia unod kini og langit nun nga otoridad. Usa kini ka mensahe sa Dios nga ginahatod pinaagi sa tawhanon nga mga manunulat. Na mingon nga nganong tuo man tanang tao man lang nagsulat ni ana. Lisod man pud nato mga higala tuuhan ang giwiris-wiris og wati o giwiris-wiris og unsa bang sapata. Katong mga gituga gibugna sa dagway sa Dios sama kaniyang tawhanon nga adunay intelligent way of communication in ways mga higala nga ang mensahe gikan sa Dios ngadto sa mga anghel ipaagi usab niya ngadto sa iyang mga alagad nga mga propeta. Mga kaigsunan, ang katawhan nga gihimo sa dagway sa Dios kubos lamang gamay lang og ubos lamang og dutay sa mga manunod niini. Mao ning nga himo nga vehicle nga moabot sa tanan pulong sa Ginoo. The Bible is the test of faith and doctrine. So ato na nang napasabot nga kaigsunan takson. Ang Isaias 1:20. Dira nato mapamatud-an kaya ang ato mga nahimong pagsulundan naa siya basihan sa balaang kasulatan. Ang grasya sa Dios mo dala sa tagsa-tagsa ngadto gyud sa kasuguan o sa pagpabatuod. Dili lamang sa mga balatyagon, dili lamang sa usa ka eksperyensya. Kaya ang eksperyensya mag-usab-usab. Lain na eksperyensyahan ani adlaw dason ni lain na pod. Ang atong nabatyagan nining adlaw lain pagkadason na pod, lain na pod. Dili ang mga prinsipyo, ang mga opinion nga tawhanon apan ingon niya sa Isaiah 8:20, ang kasuguan ngadto sa suguan og pabatuod. Kung dili sila magsulti, sumala ni mga pulong kana tungod way kahayag ngadto kanila. So si Apostoles Pablo nagdaig sa mga tumulo didto sa usa ka lugar nga ang ilahang gitagag pagtagad mao gayud ang gikuhaan ni Pablo sa iyang mensahe, ang balaan nga kasulatan. Wala nagdala si Apostol Pablo mga tulo tradition lamang. Ang balaan nga kasulatan ang mga Bereans, dinhi sa Buhat 17, wala lang nga nagpamati sila. Kundi ilag yun giusisa, wala sa nagpabuta-buta kung unsa lay giwali ngadto kanilang nabatian ila dayon gidawat. Ila giusisa mga igsunan adlaw-adlaw ang Biblia aron sutaon og ang mensahe ni Pablo matuod ba. Ikumparar nilang giwali ni Apostol Pablo.
sa balaan nga kasulatan ng pulong sa Dios o sa ulihi, daghan kanilang nagtuo, nagdawat sa pulong sa Ginoo. Mao kana, doon na kayo epektong pulong sa Dios sa atong mga kasing-kasing o sa atong una-una. Ang leksyon din mga higala nga ang Dios dili wala ka pangayo sa usa ka dinanghag nga pagtuo nga piyong-piyungan ra pabuto-butahan nakabatian na nimo okay na na. No, iya kita giagda sa mapanghuna-hunaon nga klase sa pagtuo na ubanan ang kaalam mga kaigalaan nga mabase jud sa balaan nga kasulatan. Sa atong hinumduman nga ang kada tradisyon, ang kada pagtulunan, kada doktrina, kada simbahan, ang kada magwawali. No? Apil na ko dinhi. Kay nahanglan mga kaigsunan nga sukdon, takson og maoba diha sa Biblia. Oh? Second to the last mga kaigsunan nato dinhi, ang Biblia usa kini siya ka lampara, usa ka suga sa atong dalan. Ingon dinhi sa Salmos 119:105, ang imong pulong lamparahan sa akong mga tiilog, kahayag sa akong dalanon. Mga kigalaan, ang atong mga kinabuhi puno sa daghang mga kalisdanan, sa atong mga pagpili, usahay maglisod ta. Pero ang giya ato lang makuha gikan sa balaang kasulatan. Giya sa atong personal nga kinabuhi, sa atong angay nga himuong pagpili. Giya pala sa atong pagdumala sa atong mga panimalay. Giya sa atong paghimo sa atong mga buluhaton, sa atong pagmaneho sa atong mga finances, mga kaigalaan, atong mga pagpanarbaho. Giya may tungod sa atong pagpakigrelasyon sa uban. Naa dinhi ang espirituhanon nato nga pagpanlakatan mga kaigalaan, naghatag og sukaranan sa pulong sa Dios. Kay mao kini ang lampara sa atong tinagyang pulong. Ang gingon sa Pinadayag 1:3 nga kadtong magbasa og magbantay, dili lamang of course nagingon niya magmati, dayon magbasa og magbantay sa nasulat, maghimo sa nasulat nining maong basahon, bulahan sila. Mao kini mga kaigalaan, kadtong maghimo kini nga ang Josue 1:8 nagpahayag nga kining maong libro sa balaod, dili magabiya, magabulag sa imong baba, and then you will make your way prosperous. Wonderful mga higala. Ang Diyos magapanalangin. Dili lamang ni adtong nakaangkon og Biblia. Kundi ni adtong nagabasa, nagapamatig, nagahimo, nagatuman sa nasulat niini. E niingon si Ginoong Hesus mga kaigalaan, Mateo 22:29, ang makaabot sa lain nga bahin, sa pikas nga bahin sa dalan, nga mao ang pagbaliwala, ang pagpasagad sa giya sa kinabuhing maong balaan nga kasulatan, maoy may dakong kasaypanan. Ingon niya dinhi, you are mistaken. Ngano nga nasayop, ingon niya nasayop ka mo. Wala nahibaluan ninyo ang makasulatan o ang gahom sa Dios. So ang ignorance of Scripture leads to confusion, finally to destruction mga kaigalaan. So ang leksyon nga atong makita nga ang Ginoo, dili siya, again, ang gitawag nato nga, rather ang mga sayop nga mga pagtulunan, tuyhakaw, maguwa sila kung ang mga katauhan magpabaya sa pulong sa Dios. Mo nang nahitabo ni atong dark ages. Nato mga katuigan sa kangit-ngitan kay gipang-confiscate ang pulong sa Dios. Naigahom nga gitagna sa balaang kasulatan nga maoy paningkamot sa paglubong, giyatakan ang kamatuuran mga kaigalaan. Ang pulong sa Dios dili na makitaan kay gipasiugda nga ang magabasa sa pulong sa Dios mga buang, mahimong buang. Wow. Terrible. Pero mga higala, the safest place for every Christian is to remain firmly rooted in the Bible, in the Word of God.
And finally, ang bintaha, o ang ganansya, ang benefits, mga kaigalaan niya na. Ang atong pag-usisa sa pulong sa Dios dili sa kakawangan kini. Ang balaang kasulatan sa Juan 5:39 niya giusisa ninyo mga kasulatan. Kanagauna-huna kamo nga niini maangkon ninyo kinabuhing way katapos. Ug kini ang pagkapamamatuod mahitungod kanako. So mga kaigsunan karon nga adlaw atong dalhon kini nga mga panalangin. Ang blessings nga atong dalhon mao kini nga ang balaang kasulatan mao ang kamaturan gikan sa Dios. Gamhanan og buhi ang pulong sa galihok sa atong kinabuhi o kinibugna sa Dios. Dinhi takson ang atong pagtuo mga pagtulunan. Dinhi ginasukod kung naabang kahayag kanato. Kay kini mao ang lampara ang suga sa atong mga dalanon. O dinhi ang pulong sa Dios mao ang source of blessings nga nagadala sa tagsa-tagsa kanato sa kinabuhing walay katapusan. Mga kaigsunan na atong pagkinabuhi niyo taanubo ra kaayo. So ang panawagan sa Ginoo na ang pagpanghinaot nga unta atong basahon ang pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. Pagkaon kini sa atong mga kalag. Ay ingon siya dili lang sa tinapay babuing tao, kun dili sa tagsa-tagsa kapulong gagwa sa baba sa Dios. Dili bread, mga kagalaan. Gatong tuuhan sa hingpit, kung unsa gipahayag nga giya a Dios pinagi sa balahan kasulog atong tumanon nga matinumanon. We have to obey sa uban ang katutom og atong ipahat usab kini ngadto sa uban. Kay niingon siya ang langit ug ang yuta mo taliwan, mo biya. Pero ang ako mga pulong, mga kaigsunan ng ako nga mga pulong, niingon siya, magapabilin, walay usa nga mo mawala ni Mateo 24:35. At this point in time, atong daygon ang Dios uban ang atong paglawat nga malipayon sa iyang pulong nga nimong giya kanato. Kay kini mo tulo, musaway, mubadlong ug matuto sa tag sa kamang pagtutuo aron na atong kinabuhi mahimong hingpit. Maandam kita sa usa ka dakong adlaw ngay mayaon niya ang tanan. Iyang pasidunggan ang tanan sa atubangan sa iyang amahan sa iyang pag-ani. Duko lamang kita atong iampo ang atong tagsa-tagsa kaugalingon sa pagtugyan. Amo mahigugmaon nga amahan, thank you for giving us your Holy Spirit and your Holy Word. Tabangi kami, amahan, nga among pakamahalon kining imong pulong, among pagatun-an adlaw-adlaw, pagatumanon ng mga pagtulunan ni giya, o tugutan kini nga mag-usab sa among mga kinabuhi. Kabang imong mga pulong kanunay mahimong kahayag nga mugiya sa among mga lakang hangtod nga si Ginoong Hesus moabot. Among pangayo kini sa hamili nga ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kaabyanan, mga kaigsunan. God bless you. Until we see each other again tomorrow. God bless. I can do all things through Christ who gives me strength. But sometimes I wonder what He can do through me. No great success to show, no glory of my own, yet in my weakness He is there.
is perfect. We can only know the power that He holds when we truly see how deep our weakness goes. His strength in us begins where ours comes to an end. He hears our humble cry and proves again His strength is perfect when our strength is gone. He'll carry us when we can't carry on. Raised in His power, the weak become strong. His strength is perfect. His strength is perfect. He'll carry us when we can't carry on. Raised in His power, the weak become strong. His strength is perfect.